Sa panahon sa kasakit, mipili siya sa pagkamatinod anon. Sa yuta nga dili iyaha, mipili siya sa pagtuo. Sa hilumog kus kanyang kasing-kasing, isulat sa Diyos ang usa ka panunundon. Ipasinati. Ang istorya ni Ruth usa ka gamhanang panaw sa kaisog, pagka mapinung oron og tinguha nga Diyos nun. Bisan pa nimo nabasa kini sa gatos kahigayon o karon pa lang. Kini ang istorya ni Ruth nga, wala pa nimo kasinati kanyadto. Unsay pasabot sa pagpabilin, bisan masayon ang pagbiya. Dun sa sayano nga pagtuo ang paghimo og dako nga kalainan ang gamot sa kaluwasan ug ang pagtindog sa panulundon ang panaw ni Ruth dili lang istorya sa gugma. Istorya kini sa pagtuo, istorya sa pamilya ug istorya sa Dios. Sa yuta sa Moab, nagpuyo si Naomi uban sa iyang bana og duha ka anak. Nagminyo ang iyang gaanak babaye nga taga Moab, si Orpah ug si Ruth. Apan miabot ang kasakit, namatay ang bana ni Naomi ug ang duha niya ka anak. Nalainog kaguol si Naomi ug mibalik sa iyang lungsod sa Bethlehem. Giingnan niya si Orpah ug si Ruth nga magpabilin sa Moab. Si Orpah mibalik. Apan si Ruth miingon, bisan asa ka paingon mo uban ko. Bisan asa ka mo adto mo uban ko. Ang imong katawan akong katawan ug ang imong Dios akong Dios. Mibalik sila ni Naomi sa Bethlehem. Panahon na sa aniog si Ruth nanginhas sa umaaron makakuha og mga nahabiling nga trigo para sa ilang pagkaon. Nakatrabaho siya sa uma ni Boaz, usa ka buotan ug matinabango nga lalaki. Nakita ni Boaz ang pagkamaayo ni Ruth kang Naomi ug ang iyang kakugi. Miingon siya, panalanginan ka sa Ginoo sa imong buhatog hatagan kanya og bog-os ganti. Gipanalipdan ni Boaz si Ruth ug gihatagan siya og pagkaon. Sa ulahi, gikasal sila. Gipanalanginan sila sa Dios og anak ga lalaki ginlanog Obed. Si Obed mao ang lolo ni Haring David ug gikan sa kaliwatan ni Ruth, natawo si Jesus Kristo.